The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 6:12. Let not sin therefore reign in your mortal body, that ye should obey it in the lusts thereof. Numbers 23:19. God is not a man, that he should lie, neither the Son of Man, that he should repent. Hath he said, and shall he not do it? Or hath he spoken, and shall he not make it good? 2 Corinthians 1:20. For all the promises of God in him are ye, and in him amen, unto the glory of God by us. Isaiah 55:11. So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I sent it. Psalm 23, verse 4. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Psalm 139, verse 8. If I ascend up into heaven, thou art there. If I make my bed in hell, behold, thou art there. In 1 John 3, verses 1-3, behold, what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called children of God. Therefore, the world does not know us, because it did not know him. Behold, beloved, now we are children of God, and it has not yet been revealed what we shall be, but we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is. And everyone who has this hope in him purifies himself, just as he is pure. John 14:1-3. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon, tag sa atong kakalag, kung nanapo ba katay mga sala nga gitiner diha, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. They become barriers. So we have got to flush them out. Ikinahanglan ng atong paggamit sa 1 John 1:9 principle, the rebound technique. 1 John 1:9, nagaingon sa in English, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong buhaton dili ang pagkumbisal, kundili ang paggamit. Yan ang imong free will,
imong kabubuton, og sa paghimo nimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamon ning dapita sa makaunsaparon kami makapadayon sa among spiritual momentum pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios, nga imo pa kaming gipabuhi ang tud ni gayuna. Di mailan nga nagalihok pang imong plano sa among kinabuhi o kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya. Salamat nini. Bisan pa nining among Bible study through the YouTube o sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maingad daw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, ato mga listeners, ato mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na sa yung atong Bible study nining adlaw. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the real meaning of life. Ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. Na kagahapon naghisgot man kita sa pipila ka mga punto bahin sa mga panalangin. Now, this is part of our topic, the real meaning of life. Ug anhaman nato makutlo ang tanan nga mga punto sa Doctrina, the points of doctrine that is something to do with our subject matter. So mao na nga ato nawang gitun-an nga nganong buhi ka pa man hangtod karon. Kung ikaw dili pa magtotoo, buhi ka pa tungod kay buot sa Dios nga ikaw maluwas. That you be saved by believing in Christ as your Lord and Savior. Kung ikaw sab nga magtotoo, nga nung gipabuhi ka pa man, nga magtotoo ka naman unta, gipabuhi ka pa, gumikan kay buot sa Dios nga ikaw magtubo. Diha sa kahibalo sa grasya, bahin kang Ginoong Jesucristo. 2 Peter 3:18. So, mao na nga naay tumong og tuyo kining tanan. Okay? Mao niya itong gisugutan kagahapon. So, kung sa ikaw katawo nga wa palagi makahimo og desisyon sa pagdawat ni Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas ang tuyo kini akong gibalik niya. Ang tuyo ug plano sa Dios alang kanimo mao nga makaabot ka sa paghimo nimo sa maong desisyon sa pagdawat ni Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas pinagi sa pagtuo lamang kaniya. Og kung ikaw sa nakamagtutuo, I'm repeating all this. Kung ikaw sa nakamagtutuo, doon na pa'y tuyo ang Dios alang kanimo ni ining kinabuhiya. Ang tumong sa Dios kanimo mao nga makakabot unta ka sa kahingpitan sa imong espirituhanon nga kinabuhi tungod kay suma sa ato nagitun-an ang tinuod nga Kristohanon, doon na siya kapilian sa pagpadagan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Gusto? So, mao nga pwede nga magkinabuhi siyang espiritual, pwede po siyang magkinabuhing karnal. Siya kapilian. Yes, choices. Kana mga terminoha nga kung gipangisugutan, panultihon na, kinutlo kining tanan, gikan sa balang kasulatan. Okay? From the Bible. O ang kinabuhing karnal, ako ka nang giingnan, di na normal. Dili ka na normal alang sa ka magtotoo. That's
abnormality kung ikaw kanang magpabilin nga karnal, abnormal ka ng imong matang sa pagkinabuhi. Abnormal ka ng matang sa pagkinabuhi. Kaya ang usa ka tinuon nga Kristohanon, kinahanglan man nga iya nang ipahiluna, iya nang ipahigayon ng iyang kinabuhi, dihas kahayag sa espirituhanon nga pamaagi o sa espiritual nga mga sangkap alang sa mao nga kinabuhi. Busa, ang atong pagtuon bahin ini mga panalangin, ato man lang nagisingit God about blessings, nagpasabot kini nato nga dunay sang putanan ang espiritual nga kinabuhi so sa ka magtotoo. Dunay sang putanan. There is a result. Okay? Dunay sang putanan kini samtang niya pa siya dinini kinabuhi ug ang sang putanan mao kana nga gitawag nato og pagkahamtong na sa espiritual nga kinabuhi, spiritual maturity. The superior quality of the mature believer's life, testimony kini, kanang padayag kini, pagpatinaw kini to divine grace. All the mature Christian has and is nagaagad entirely sa tinibuok yun, entirely sa saving work ni Ginoong Jesucristo ug ang iyang gasa sa gasa naman ning operational divine dynasty nga iya nang gibilin nga ni kanato. Niya tugong higayon nga mingon siya tapos ng tanan, natapos na. Tetelestai, then iyang gibilin dayon ang maong divine dynasty. Ang iyaha ni Ginoong Jesucristong dynasty gituwag man kadtog prototype, divine dynasty. Ang atuwa karon ining panahon sa simbahan, unsay tawag? Operational divine dynasty. Now, by the way, ang kalwasan, wa nato paningkamuti. Wa ta maningkamot. Sanglit ang kalwasan, pinagi man sa grasya. Gusto? Ang pagpaningkamot ug ang grasya, magkalahi man sila. Kaya kini mga terminoha, mga pong, sama sa kaluwasan, grasya, o guban pa, murag na familiar na tagmayo ni nila. Pero, ang nakaapan lang kay naapay uban ka nato, ngawa pagkaibaw. They don't have any clue why pagkatuhog nila sa mga buti pasabot ni ini. Diba? Pananglitan sa pulong kaluwasan. Unsa man gyud buti pasabot ni ini na familiar ka yung pulong. Well, ang kaluwasan as a review nga gisgutas pulong sa Dios mao ang pag-angkon nimo sa kinabuhing wala na katapusan. Eternal life pinagi sa insa sa pag-angkon nimo nga si Ginoong Jesucristo imong personal nga manluluwas. You see? Ang grasya mao ang gihatag sa Dios. Tanan nga gihatag sa Dios nga ni kanatong mga tao aron wa natay lain pang buhaton. Wala. So, kung maghisgot ka ni kita bahig kaluwasan, the salvation, resulta ka na sa grasya sa Dios nga tungod niya na dili mahimo nga maningkamot ta aron ta maluwas. Dili. Sanglit ang kaluwasan usaman kini sa gitunol, gitagana sa Dios nganhi kanato, kubikan ka na sa iyang grasya. Kasabot ka. Busa, kung ikaw sana ka magtutuo karon, if you are a believer now, kining mao nga prinsipyo, nagpasabot ka nato. Ang imong kinabuhi, ug ang imong pagkinabuhi nini karong higayuna,
at this point in time, kinahanglan nga imong isandig kining tanan ngadto sa Dios. Apan di kini usa ka literal nga pagsandig sa ingon mo lingkod ka na lang niya. No, ato man ning subli paghisgot ning prinsipyo wa ni magpasabot nga molingkod ug magmika na lang ka murag si Juan Tamad lagi nga maghuwat og mahog ang bungas kahoy. Dili, wa na magpasabot ana. Ang prinsipyo bahin ini paminaw. Ang prinsipyo bahin ini mao nga gikinahanglan nga nahibaw ka kung unsa ang giandam sa Dios alang kanato. Aron makaibaw pud ta kung unsa ang mga butang, unsa ang mga sangkap nga giandam sa Dios alang kanato, aron mahibaw ta unsaon paggamit og kanus kini gamita ug unsa man ang mga pamaagi nga kini atong maangkon. Kasabot ka? Apan isi subo una-unaon nga nay daghang mga igsoon na magtotoo karon. Ang wa lang yun magpakabana. Wa gyud pagpanumbaling niining mao nga kaimtang. Kay lagi kini sila nagasalig naman kay kuno sila luwas naman. Nagsalig na lang sila. Apan wa man nila makita nga ang Dios nag-andam, nagatagahan na pa ug mas daghan pa kaysa kaluwasan ra. Nakasabot ka? Ang kaluwasan, God, by the way, sinugdanan ra na sa imong kinabuhi dinhi. Apan naghatag pa ang Dios og labaw pa ana alang sa imong kinabuhi dinhi. God can prosper a spiritually mature believer with a maximum expression of love because he now has capacity to appreciate kanang magpasalamaton siya sa mga panalangin sa Diyos without forgetting their source. Naway di gyud niya hikalimtan ang tinubdan nining tanan nga mga panalangin. Kinahanglan tas paghinumdum bahin sa virtue nga naangkon sa usa ka magtotoo. Kining gugma, this love that we are talking here about, mao kining matang gugma nga way labot niya na ang pagbati. Emotion has absolutely nothing to do with that kind of love. Wala. This kind of love, kining maong matang gugma, this love of God for you, believer, emotion, ang pagbati, has absolutely nothing to do with the kind of love. Kung ibalik-balik ni, hindi yun mo makalimtan. Why labot ang atong pagbati? Do you know why? Naibaw ka bang ano? Because this kind of love, kining maong matang gugma, it's a mental attitude. Sistema ni sa panguna-una. That's why this is the kind of love sukad nagagikan kini ugma sa imong panguna-una o sa imong panghisip. Kaya binimo sa atong pag-angay, sa atong paghigugmag mga butang, mga kaimtangan, mga kalampusan bakas kinabuhi, ang pagbati man natural ang atong gamiton, di ba? Apan kun bahin na sa unsay gisgutan sa balaang kasulatan, wa gyud pagbati ang naapil niya ng bahina. Kaya ang gihatagan ni nigpasiuna o gipakadak-an niya na mao ang kahimtang sa panguna-una. It's in the mind. Ang atong pangisip. Sabtag yun na. So, kung bahig paghatag, giving, it's a matter of mental attitude ka na. Sabta po na. Ang imong gugma o paghigugma, kahimtang sa panguna-una ka na. Ang pagkamot nimo og kalipay sa imong Kristohanong pagkinabuhi,
kahimtang sa pangunahuna kana. So balikon ko sa pagingon, wa gyoy labot ang pagbati niya na wala. Emotion is practically out of the picture niya ng bahina. Sabta na. And therefore, when we talk about the divine dynasty, operational divine dynasty, we are talking about one of God's grace provision alang kanatong tanang mga magtotoo without exception. Ayaw kalimot nga kining operational divine dynasty pagsangkap kini sa Dios alang kanato nga mao'y normal nga dapit puluyanan, normal residence of all believers. Ug kining maong dapit puluyanan nato nga mga magtotoo usa ka mental attitude nanapod. Usa kini ka sistema sa pang-isip o pangunahuna kahimtang sa pangunahuna kana. Kaya bigod nimo isuong magtotoo, masig nakalimot ka ang kinabuhing Kristohanon usa ka matang sa pangunahuna. The Christian life is a mental attitude life. Ako na po ning gibalik. O sublion tas paghatag og emphasis bahin sa operational divine dynasty nga pagsangkap sa Dios. Pagsangkap kini sa Dios alang sa tanang mga magtotoo nga diin sa dihang kitang mga magtotoo magpuyo diha sa sulod niya na kita pagagamhan sa Espiritu Santo. We will be filled by God the Holy Spirit. Kung nakita pakigambitay, we have fellowship with God. Ug nagahatag kanato kining dapita sa katakos sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. It gives us the capacity, enables us to continue assimilating the truth from the Word of God. It enables us to keep on keeping on our spiritual momentum. Pagbuylo sa atong espiritualong pagkinabuhi. Kasabot ka? Ug maura kini ang dapit. Paminaw. This is the only place in our mind, dapit kini diha sa sulod sa atong pangisip. It's a mental attitude nga magahatag kanatong mga magtotoo sa kahigayunan sa pagsibog sa unahan sa atong spirituhanong kinabuhi, to advance in our spiritual life. Hangtod nga makabot na gyud nato ang stage of spiritual maturity, otherwise called the capacity stage. That stage is the very stage nga maangkon mo na ang katakos sa pagdawat o pagpahimulo sa mga panalangin nga gihatag o gitawag og escrow blessings. You see, that is the other name, escrow blessings. Capacity stage for capacity for happiness na nakakatakos nini, katakos sa paghigugma, katakos sa pagkalipay, in short, capacity for life. So sa ako na ginaingon kanimo isong magtotoo, ang operational divine sphere maoray dapit puloy-anan. That is the only residence nga gipahiluna sa Dios, giandam sa Dios alang kanatong mga magtotoo samtang niya pakita dinhi sa kalibutan. This is the only place where there is peace, there is rest, everything and everywhere intended niini nasa sud. Everywhere, everything and everywhere outside of it, by the way, there is no peace, there is no rest. Ako malikon, kini lamang ang dapit nga angay natong puyan ingon nga mga magtotoo. This is the only place where there is peace, there is rest.
everything and everywhere outside of it, wa gyud kalinaw, wa pahulay. Sabtag na, kining maong dapit nga naa ang gahom sa Dios, dapit nga mo'y kanang puloy-ana nato, our residence, God's power system, nga which is now termed as the operational divine dynasty. Ana diha nimo masinati ang pagkatinaw, pagkatataw sa gahom sa pulong sa Dios. Kay nganuman, tungod kay baora ning dapitan ning kalibutana ang considered as a perfect environment. Og dili lang kay kana, masinati mo diha kung unsa gyud ka tinuod, unsa ka matuod sa gahom sa pulong sa Dios. Hatagan kanako usa ka teksto sa Biblia nga magapamatuod nga masinati mo ang pag-angkon o kusog o kaligunan sa imong pagka magtutuo ng Ginoong Kristo. Dias Filipos 4:13. Sa in English kini nagkanayon, I can do all things through Christ who strengthens me. Na, sabi nimo, diya sa sod sa maong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine sphere, na diha masinati mo ang kadasig, kadaugan, kamabulukon, kakulbahinam sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. Fabulous, fantastic, kanang unique nga pagkinabuhi. So, sulay ragod. Sulay. Now, apan mangutana na po katingalig, unsaon gud nato pagsuhay ana? Well, of course, muagi kas patakaran, unsa ba ng Bisaya? Muagi kas patakaran, pamaagi o protokol sa plano sa Dios. Iyaha man sa Dios. Susundo na to ang iyang pamaagi. Unas tanan, ang tao kinahanglang muagi sa pagdungog, pagpamati sa maayong balita sa kaluwasan, o guman niya madunggi, masabti ang kahulugan sa maayong balita sa gospel. Unsa ang iyang buhaton? Iyang dawaton, iyang tuuhan si Ginoong Kristo. Ingon nga iyang personal nga manluluwas. Ginamit, of course, ang iyang kabubuton. Free will. That means, kinabubuton ang iyang pagtuo kang Kristo. Og diha-diha, siya maluwas. Hatagan siya og kinabuhing wala na'y katapusan. Eternal life. Sigurado na siyang mahilangit kay nahimo naman siyang anak sa Dios. Pinagi sa iyang pagtuo kang Kristo. Mga buhat 16:31. Human siya maluwas. Kinahanglan siyang musunod sa mando sa Dios. Diya sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon man, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Patubuon ang atong kalag. Patubuon kining bag-ong na luwas nga tao. Patubuon siya sa Dios sa iyang kinabuhi Kristiyanon. Pinagi lagi sa pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Ato nga tagang emphasis. Di mahimog laktaw-laktaw o sagana lang, kundi adlaw-adlaw. Hangtod malampasan niya ang iyang pagkabata nga masuso, baby believer, ngadto na sa pagkahingkod, bayong-bayong, kung laki, o pagkadalagita kung bayi. Hangtod na makabot na niya ang pagkahamtong spiritual maturity o ganak
ang stage of capacity to receive blessings from God, diha na niya mahimaya ang Diyos. Of course, ang Diyos raman na makahimaya sa Diyos. Ibaw naman kanining maong process niini. So, diha nimo makabot o matuman gyud ang kabubuton sa Dios. Diha nahimo ka na nga winner believer o nga ikaw kanang magakinabuhi na ingon nga mao kay matuod nga asin sa kalibutan and a reflector of God's light. So din nilang una kita kutob sa atong paghisgot niini, magampo da. With your heads bowed and your eyes closed, we're going to close our Bible study directed toward those who are without Christ, without hope, without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration. It is a moment to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Now, what does all this mean? What is Christianity? Well, Christianity is Christ. It is a relationship with God through Christ. And there is only one way to have that relationship, as the scripture says. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Well, works, all the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Why? Because you are a sinner. Because you are not perfect as God is perfect. Because His righteousness has to reject unrighteousness. And you are unrighteous, no matter how many good deeds you do. That is where Christ comes in. That is how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. Now, how does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for one reason, to die, and to die for you. To die for every member of the human race. He did not care whether people rejected Him or not. He died for them. That is God's grace. His absolute grace. And what does that mean for Him to die for us? Well, it means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all the sins of all mankind to Jesus Christ. He took all of your sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin is spiritual death. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the scripture says, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life, then you have to respond to it positively. Now you understand why. We also know that by grace you have been saved through faith. And that salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest any man should boast. Apostle Paul wrote that because he understood grace. And he understood the importance of what Jesus Christ did. And so now, in this moment of consideration by your thinking, do I believe or do I not believe? Because that's the issue. Your volition, your free will is the issue. Do you accept the work of Christ or do you not? Because once you accept the work of Christ, that is eternal life. So right where you sit right now, you can make that decision for or against Christ.
Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again for your wonderful word to us, so that we might understand ourselves, so that we might understand the world around us from the divine perspective. We thank you that we have that wonderful knowledge of you. We thank you for that salvation, so great salvation. We ask all this in Christ's precious name. Amen.